Hi guys. Ito na ito ang drawing ko. At sa guys, kagawa ko na guys. Pagising ko lang guys. Bunlay. Sama na ito. Atsal. Sa Sa dato. Irambol. Kamaisan. Yes guys, nata sa area guys. Update po sa mais guys. Itong nakitaan yung unang video guys. At may pakaing mais. Karon, salamat ni Lord. Kato akong giingon nyo guys, nga nagtanong siya okra guys. Nakabana. Turok na siya guys. Ambot ang balatong, asa niya gibutang. Nagbunlay dito siya dari guys. Nahawa naman. Asa man to yung giingon nga balatong. Huwag mo ko nakita ang balatong. Ang atong atsal ug bawing guys. Asa man ni nato itanom. Ang tatag area. Arita. Naduot naman ni siya di ani. Asa man ni nato itanom guys. Dari guro. Dari. Atsal guys. Atsal. Pantulong guys. Bawing. Bawing guys. Ilang bawing guys. Ang hot kayo bang ibutang ulaw oy. Dumi na. Alam na guys. Bawing. Anak ko guys. Kuya kuwan. Oh, may bawing atsal man ini. May bawing guys. Tara. Kita tapos to guys. Sa bawing dapat sa daplin ikutang guys. As daplin dapat guys. Ganang bawing. Bawing. Humot sa utan. Ari.
Nade okra di ari guys. Marambulan na bawing. Sana lang guys. So, manatag tanom guys. Adiri. Tara. Ang bawing. Tara oh. Tubo bawing. Dito sa among garden guys. Praise God. Salamat sa Ginoo. Kita lagi siya. Nagkaway-kaway. Ang kamuti guys. Kata akong kikuan sa diha guys. Update sa kamuti. Na. Dungan na siya. Sa mahawungan raani. Asa dito yung kiimong mga balatong. Wala lagi daan yung turok. Yeah. Is kung rambol na siya dari guys. Akong kita na mga atsal guys. Tara. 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 Tapos yun na bawing guys. Tarang bawing dari uban. Atsal. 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 Tara pa guys. Atsal. Na. Tara. Taubas ka man guys. Dalong na ako dapat guys. Tara guys. O ang mais guys. Tara. Medyo pakilid mga siya dari guys. Nakanamurag sagbot guys. Ang kuana. Ang kamuti. Dato guys. Ang langit is dagom. Tara. Na. Ikot ang langit guys. Thanks for watching guys. Salamat sa pagkuyog. Salamat sa pag-uban. No? Thanks for watching. Please follow. Follow pa more. Please subscribe guys sa YouTube channel. Follow. Please subscribe. Salamat. God bless all. Thanks for watching. Bye-bye.